Mayong gabi, may gabi. Oh, may gabi, migong ka po. Kumusta ang buhay? Okay, magyapon. Ya, akong daan kan ba imo manggiribat itong akong pag-ampo nga maghimaya ka Maria. Oh, Straight to the point. wala ba'y sugo dire migong ka po nga kini nga Dili, pagampo nga sa ana man mo? god imong ako gyud naabtan karon sa imong live nga wa dili biblical ang ampo nga Hail Mary. Tinuod ba to? Walay sugo ba? Naigi sugo, di ni mo sundon. Dili ba? Dili biblical mang imong giingon. Tinuod ba to? Ang akong gipadako dire, walay sugo nga ing ani Pero, pagampo by naigi the sugo way, ni Brad, Kristo, Brad, di mo Brad. gisunod. By the way, Brad, unsa man gyud ay para nimo ning term pag-ampo? Ang gisugo ni Kristo dire ayo ibalik-balik. I-define daw palihog, Brad. Brad, i-define palihog unsa ning ampo. Ngero. Dili ta sa gisugo ni Kristo, brother. Kaysa ba, imo magong gikoreksyon na ning akong ampo nga maghimaya ka Maria, puno ka grasya, kay maton nimo wa gisugos Ginoo. Nya wa pod dili biblikal. Ako lang unang pangutana, unsa man ning terminong prayer? What is prayer? This prayer. Kanang klaro yung kahulugan anang prayer ha. What is prayer? Unsa man yung pag-ampo? Dili ta sa gitawag og Biblia. Ano na magagunsay pagampo? Lagi aron makahibalo ta ba? Aron makahibalo ta ba kay sige ra tag-ampo, sige mog ampo nya, wa ka kahibalo sa meaning anang ampo. Delikado na. Ampo. Pangutana lang ko nimo kay nang oreksyon man gud katong maghimaya ka Maria, puno kas grasya. Ang question ako ba, unsa di ay ning terminong prayer? Gusto lang ko nga masayod po. Kung wala ba ka masayod, unsa ning prayer ang kahulugan ani? Kay kanang pag-ampo kay lisod magayo. Lagi ba? Nakahibalo ka. Wala kay maukab diya nga dictionary or sabay para mahatag nimo meaning sa pag-ampo? Naman tay daghan nga makita god sa Biblia. Basig mo ingon na pugag. Dili ko motubag ana kay priceless kay na. Oh no. Para atong gipangutana kani kuan ba Argesino unsa mang tuiga gasugod ang Dark Ages. Wa man ka kay balo, asa di ko motubag kay priceless ba na. Yamatra. Lisod magay na imo pangutana god. Gilisudan ka sa kong pangutana. Dahil sa'yo na kong pangutana. Dili lang ka na ko lisod-lisodon. Dili lang ka na ko lisod-lisodon. Dahil sa'yo na kong pangutana. Pangutana na sa way hanaw. Nagbabalo. Sa way hanaw. Sa way hanaw. Importante na niya way hanaw. Panalitan karon Brad. Nangutana ang imuhang mga sakop karon imong giwalihan. Brad, unsay pag-ampo? Brad, unsa di remaining aning pag-ampo? Nganong gaampo ta? Way hanaw din na. Tubag ko na sila kaya mo sila hanaw. Pangutana. Sige, tubag ako. Ako kabalo ko ana pero dapat ba ikaw kung gipangutana. Dili wala. Ayaw Brad. Ayaw ing nga wala ko tawag aning ni ang hanaw kay nangutana ra ko nimo ana kay to probe kung kabalo ba jud ka unsay meaning sa pagampo kay kadto man gug akong pagampo maghimaya ka Maria. Imo man gong tawag aning gikoreksyonan. Gikoreksyonan ako kay wala gisugo. So unsa man jud pagampo? Before ka mangoreksyon dapat kabalo ka unsa ning terminong ampo. Unsa man ning prayer, Brad? What is the meaning of prayer? Ako sang klarohon. Nangutana ka ani kay wa ka nasayod. O nasayod. Ha? Nasayod ko ana. Ikaw lang akong gipangutana kay dapat man gud dinani ha. Imo man kong gikoreksyonan tong ako maghimaya ka Maria, puno kas grasya kay wala man matod nimo wala man gitudlos Biblia nya di pag gina biblikal. Una ako tikang gipangutana para nimo usa man din ning prayer. Para nako, para sa Ginoo hali. Unsa para sa Ginoo. Para sa imong explanation ba kay lisod pug mangutana kas Ginoo Lord. Unsa din ning prayer Lord? Nya nangutana bitaw tong mga apostoles ni Kristo. Nya Lord, unsaon na mo pagampo? O lahi man ning unsa ning prayer ug unsaon pagampo? Lahi man na mo bitaw ningon si Kristo nga inanion magampo ha, maya ka Maria, puno ka sa grasya.
kining ama namo, di ba? Ang pangutana nako para nimo usa magipagsabot nimo aning term prayer. Kana lang sa kana akong gipaabot ba unsa bay kuan nimo ana. Ayaw ko na nga lisudas pangutana. Gilisudan kas pangutana isa ka buok. Lisod na kay malantaw maguna ko ba. Guragwa kay hanaw ba? Liman ka sa 70 Adventist niya, ultimong prayer gilisudan ka. Oh no. Kay hanaw ba? Pangutana kag simple gibutan. Simple kaayo nga meaning sa prayer. Ikaw mismo mo yung pagkaglisodas pangutana. Wa man nimo akong giklaro nakabalo ba kag wala kay kung wa ka kabalo ako takang sultihan. Di nakabalo ko pero para si mo ba gipangutana ka nako. Ayaw ko balik ka unsa man nakabalo ka na. Nakabalo mo ko sa meaning ng prayer. Nya naa pag sa mong katikism of the Catholic Church lang ako nabasahon kay di man pugam tuwa na. So dili tas mga meaning nga dili pabor ninyo, di po pabor nako. Unsa man gining prayer? Define what is prayer. Una, ang pagampo usa ka pag-istorya sa Ginoo. Ebidensya. Ebidensya. Ihatag ebidensya nimo. Ang pagampo usa ka pagpangayo sa Ginoo. Pangayo og kapasayloan. Nanawag naman. Asa man na mabasa Brad nga ang pagampo kapangayo ag pasaylo nyampo kas Ginoo asa po na mabasa. Imong source ana ba kay maggamagama mo gutag kaugalingong meaning na to murag lisod tuohan na sa grade 1 section tambis maglisod pagtuo na. Unsa man ni nasa imo ang karat o sa kuha? Akong ibton sa o giga-charge ko. Sige na lang. Lagi. Tingala mo ko. Nawag na akong asawa noon. Gilisudan skuan. Asaway pa suminglan. Sige. Ano na lang. Ang magimaya ka Maria Brad. O ingon nimo dili tudlo ni Kristo. Kay diya sa Biblia kung natong balansehon, amahan namo nas mga langit. Our Father who art in heaven, mao man ginay mabasa nga ningon si Kristo ngayon niyon pagampo. Wala ba maingon si Kristo nga gisumpayan dag magimaya ka Maria puno kas grasya, di ba? So diri lang ta sa Hail Mary sa kaya tong klarohon. Alagi aning Hail Mary ba nga kung giampo nga Hail Mary full of grace the Lord is with you, di ba? Numdum ka nang sige na kung giampo kada program nako. Blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb Jesus. Sa tawag aning ni ang kaso sa simbahang Katoliko aning mga eksorsismo ang yawa ra gyud mo react kung di ganahan ng Hail Mary nya kay ni react man gyud ka kay mo pang gilive-live mo gitagag komentaryo mo ragadudan gyud ko nimo ani ron. Karon ang pangutana nako og dili na sugo sa Ginoong Hesukristo kinsam nang sugo ba na siyawa nang magampo tag Hail Mary? Ang gisugo niya ang giingon niya pagampo na sa mga maot. Lagi asa mabasa Brad nga ang Hail Mary pag-ampos mga maot. Ingon siya ang tawa. Basahi kog sitas Biblia nga ningon si Kristo ang pag-ampo sa Hail Mary pag-ampo nas mga maot. Kay in the first place si San Gabriel na anghel sa Ginoo gisugo sa Dios Amahan ha. Dili biya ginakaw galingong pulong ni Gabriel ni Angel Gabriel ngadto kang Santa Maria. Ingon siya, "Hail full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women." Ay ko ging na nga ang Dios Amahan nagsugo ni San Gabriel ana ingon mo na ampos maot. Matay mo rag binuang ning imong Brad. Kala brado. Kung ampo ani Brad. Mangutana ko nimo sa lagi sa kadali lang nga. Kani lang akong klarohon ang Hail Mary ba kay ingon manggug ka ampos mga maot. Ya ha. Lucas 1:28. Lucas 1:28 sa. Ya Ingon ang anghel kang Santa Maria. Kining ingon siya, "Hail, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women." Unsa may imong explanation ani? Naa mo gina sa Biblia, makita mo ginato. Makita na nabasa sa Biblia binisayon nako maghimaya ka puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa tanang mga babae. Ining Latina Vulgata nga paborito ninyong basahon kay naay mabasang Sabado. Di akong basahon sa Latina Vulgata ha. Basahon sa nako sa Latina Vulgata. Basahon sa nako. Basahon sa nako ha. Lucas, lagi dili usar ni kabuok.
Usa Masinggan sa ni Israel. kabuok. Anya, og sa paghisulod ngadto kaniya ang anghel ni ingon. Anghel ha, maghimaya ka, puno ka sa grasya ang Ginoo uban kanimo, bulahan ka sa mga kababainan. Oh, unsa may imong explanation na naa mo ginis Biblia? Nyera o. Una, bagon sa kato itong una nimo. Sige. Ikadawa naman na. Ay, katulo na gali na. About sa Oh, di. pag-ampo, gitubag na takato. About po sa Yeah. Ang Gitawag tubag nimo sa pag-ampo yung kay lisudas pangutana. Sige. gitubag na ka kay lisod imong pangutana kay pangutana man tug wala kay balo. Kanang bitaw So, wala wala na kay kay balo. Kasi wala kay balo. I ask you a question. That is your obligation to answer my question. Ayaw inang lisudas pangutana. Ganti kan Lisod sayon lagi nga kay- pangutana. Lisod lagi kay lisod man kay nang mangutana kag simple kay nga butang. Murag lisod kay tumpag ba. Sige. Ani lang. Ah, kana Dali, bang dali. maghimaya ka Maria kinsa mo ginasugo? Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Sa Dios na o sa yawa? Nera panera. Wala lang. Sayo na kinang pangutana. Ninyo, pag sumay-sumay, pagbalik-balik. Ay sa nang balik-balik, Brad. Brad, ayaw sa nang balik-balik kay maabutar ta diyang isyuha. Kanila sa akong pangutana, simple kay ni. Dili na ka magkalisod ani. Kanibang ampo nako nga maghimaya ka Maria giampo sa katolikong tanan, puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga kababainan. Mabasa Lucas 1:28. Duha ka translation sa Biblia kung gibasa. Sugo ba na sa Dios o sugo sa yawa? Nade kay mabasa. Dire. Diba? Sa nanako ganina. Lantawan na to. Sabto na to. Kay lisod mo kay nangabasa Lagi- na nimo. Niwan mo sa Sige. Translation na Latina Vulgata kung gibasa og katong ni ang Do I Rhyme version. Lucas. Unsa man na imong gibasa nga translation? Mayong balita? Unsa man na? King James? Sa na imong gibasa. Nakabasa ba ka anag gisugo ingon mo siya maghimaya Sa, sa Maria. kaniya akong gibasa. Do I Rhyme Himaya. version man eh. Basahan Do I kay- Rhyme version. Basahan kay atong sabto. Ganina ba Brad? Kay ang imong viewers 23, 12, 23. Karon Ah, pagsud isa na ra ko gali. 100, Isa ra. 100 to. Nisaka man. Usa ka buok tawo maghinulsol. Malipay ng langit ana. Daghang viewers niya puros mga gahig ulo. Awara, Brad, malipay ang langit kung usa ka tawo maginulsol sa Katoliko 1.36 billion na sobra sa katao di lipay ang labaw lipay langit ani. Sige na. Basahan na to. Lucas 1:28. Kang kinsa na sugo sa Dios Amahan o sugo sa yawa? Ana lang. Nara dito. Og amanlunda miingon kaniya, kumusta ka babay? Kinatagan sa grasya. Unsa na nga Ginoo ang unsa na nga translation mayong balita na? sa babay nga tanan. Dili ni mayong balita kuan ni bugna. Bugna. Dalaygon. Bugna. Ano man Bugna. ikaw diha sa babay nga tanan. Ay sa Dalaygon. bugna, Maghimaya. bugna. Maghimaya. Bugna lagi ni Bugna. Biblia. Bugna sa itong tanawon Lucas 1:28. Siya ray gipahimaya siyang kaugalingon. Bulahan ka. Sa kadali lang ha, 28. Layo na kay ka. Sa kadali lang ba? 28. 28. Og misulod ang manulunda ngadto kanyag miingon, bugna niya akong gibasa. Maghimaya ka ngay natagan ka sa grasya ang Ginoo anaag kanimo. Ulan ikaw sa taliwala sa mga kababainan. Kani Brad, kinsa man ni sugo? Sugo sa yawa o sugo sa Dios? Kabantay de kag sugo diha. Di ba? Ingon mo siya bulahan ka. Sugo man eh. Kaya ang Dios man din nagsugo ani kang Anghel Gabriel ngadto kang Santa Maria. So ma-approve na to ni nga sugo gyud kay in the first place si Anghel Gabriel gisugo gid sa Dios Amahan ani. Unya dili pag gini ka ugalingon nga pulong langan litok-litok ni Anghel Gabriel kay gisugo ra siya sa Dios Amahan ani. Question. Sugo ni sa yawa o sugo sa Dios? Nyaro, surtihan ni Maria oy. Bulahan ka maghimaya sa Maria kay basaw na to balik ka. Basaw na to balik. Yun. Imo tanawa. man niya. Tanawa, wa na. Gamhanan jud kay ni maghimaya ka Maria kay napalong magimong suga. Di gyud. Gusto ko na yawa kay kuan man. Nakadaog gid may anirong trabaho kay napalungan man kag suga. Kay may pagadaog na maningkamot man ang yawag dapig si mo ha. Nadili oy. Kay kung naa sa mo
kamatuoran dili mi samukon sa yawa. Palisiga na unsa. Gipasiga, sige. Daluoy si Mama Mary nimo, gipasiga ka kayawat na lang. Sige. Kaniya gisugo ang Anghel Gabriel sa Dios Amahan. Ingna si Santa Maria kay pagkatao niya sa Kristo. Una, tingon, usa ka babae niya to basahon 26 Sugod tag 26. Ang uluhan ani ang pagkatao ni Hesus gibalita, bugna bersyon ako basahon. Karon sa ika-unom ka bulan, gisugo sa Dios ang manulunda nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret, 27. Usa ka ulay nga kaslunon sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose sa banay ni David. Ang ngalan sa ulay mao si Maria. 28 ningon ang anghel. Sugo sa Dios og misulod ang manulunda ngadto kaniya og miingon kan maghimaya ikaw nga nahatagan sa grasya nga ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw taliwala sa mga kababayenan. Kang kinsang sugo ni, sugo sa Dios o sugo sa yawa? Ayaw lagi butang-butangi ang Ginoo. Naminaw ka sa kung gibasa. Nga bulahan juga Maria ba? Dili gisugo ra ba siya sa Dios ani? Gisugo, brad, para moral agud ani brad o. Kana bang moingon ko nimo brad nga, daig palit dito og kana paminaw mayon ko nimo ba, daig palit dito og isda, sa merkado. So normal ang kanang imong giingon, dili na nakaugalingon imong pulong ako'y nagsugo nimo ana. Mustrahan man kanako kay gisugo man ka. Ingna dito ang tindira nga si Tarpulana nga mo ni imong ingnon dito kayron makapalit kag isda. O so ikaw, gisugo man ka nako, imong tubano ng akong mustra. Ma'am, gwapa man kay karong buntaga, ma'am. Ada ba na sa paminsa? Kada lang mo example sa ko. Ma'am, gwapa man kay karong buntaga, ma'am. Hala ka cute nimo, ma'am. Ay ka-shy nimo, ma'am. Bitaw, ma'am, ningon si gapo, ma'am nga palit ko og isda, ma'am. Inana ba? Mura na sa ni aning hitabuag, gidaig ni Anghel Gabriel si Santa Maria kay gisugo siya sa Dios Amahan mo ning nangutana ko nimo. Kinsa ba ang trabaho ani magimaya ka Maria? Sugo ba ni siyawa o sugo ni sa Dios? Ako na pod. Taas na magay ka, ako na pod. Ikaw gisugo ka nga paliti itong tawhana dito. Unya ikaw nga gisugo ning pakapin makagwapahan nimo ma'am oy. Mao na imong giingon. Sugo na dito sa Ginoo nga appreciation man to sa manulunda nga bulahan ka Maria ba sa daghang babae. Dili ba. Bulahan ka sa babae nga tanan unya. Nganong ni appreciate nganong ni appreciate ang manulunda kay gisugo man sa Ginoo mo lay gimustra niya sa Ginoo. Lagi siya nga mo nang nangutana ko nimo ang maghimaya ka Maria sugo ba ni sa Ginoo o sugo sa yawa? Kana lang gud sa pabago na nimo. Sugo may magisugo siya nga ingna nga bulahan siya. Gipahibalo man siya nga. Dili, wala day sugo. Sige, basaha imong Biblia, wa bay sugo. Sige. 26. Basaha ang 26. Gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag na dili ata si Gabriel. 26 ba 26. O sa ika-unom ka bulan ang madulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios. O butang nato gisugo. Gisugo. Pero wala gisugo. Ayaw gipadala. Ayaw gipadala, pero akong basahon na karon sa ika-unom ka bulan, wala dili gipadala. Tanawa ha. Karon sa ika-unom ka bulan, paminaw sa balikag basa kay mura mag imong giilisan naman kay giilis, balikag basa. Wa sa na imong gi-charge kay piting karata. Wala na ko ga-charge, wala na. Say problema din Okay, akong basahon wa gilisdan oy. Pero sige daw 26. Sa ika-unom ka bulan ang manulunda nga si Gabriel ipadala kay giputol pero gusto sundan nga nako basa karon sa ika-unom ka bulan didiretso ra man kaanig ang manulunda nga si Gabriel daro gisugo sa Dios ang manulunda wala na nimo basaha imo nang koneksyonan na unsa maka imo mang Brad gabasa kag Biblia imo pang laktawan unsa ni ila din itabo nimo. Balikag basa. Balikag basa. Balikag basa. Bulan ang manulunda nga si Gabriel. Dili lagi na ang manulunda, naalagi na isumpay imong giputol. Giputol pa kay ko magbasa na unsa no. Nara
Ay mong gilaktawan man niyo, tanawa karon sa ika-unom ka bulan, ni diretso naman kaning ang manulunda nga si Gabriel. Paminaw lang Ayaw. paminaw. Sus gabasa pa mo limbong pa. Limbong. Kasi paglimbong ayaw pagtumo-tumo lagi. Mahina ni Sige, basa 26, 26. 26. Tinagsahon ako ha. Namak ko isa ka cellphone re, pwede na ko picturean pa. Padala Sige, kay magpicturean na ita kay nakoy bugda dire. Oo, sa ika-unom ka bulan, ang manulunda nga si Gabriel, Unsay ang manulunda na ayaw lagi. Nalagi na sumpay. Tara kung basaw na. Karon sa ika-unom ka bulan, paminaw. Sa ika-unom ka bulan, gisugo sa Dios ang manulunda. Imo kay diretso ra magkag ang manulunda nga si Gabriel. Paminaw agad ka po, paminaw. Sige, sige. Gisugo, ang word diha nga gisugo dili gipadala. Bugna man akong gibasa. Bugna man akong gibasa. Unsaon man ning gipadala man paglitok dili. Sige, basa. Picture na kay motanaw ko na. Sige. Sa ika-unom ka bulan, ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan Murag Nazaret. kuan na unsa man imong gibasa, maayong balita or bugna? Bugna. Kasi bugna tanaw na ko be. Pinadayag ni ako gibasa, pinadayag sa pagkakaroon. Di na bugna. Maayong balita na. Narao. Pinadayag Kung basaw na. Pinadayag. Maayong balita ha. Tanawa. 26. Sa ika-unom ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. Mao ni? Maayong balita, Biblia dili nang bugna imong giingon. Dili ay lagi buti akong Biblia. Pinadayag ni, dili may balita. Unsa man na? Ang Biblia o naraw, ang Biblia po do. No. Pinadayag ni nga bersyon. Pinadayag yapon. Aritas pinadayag yapon nga bersyon. Kailan lang ka dili ta sabton o pagkakasabot sa usa. Ako sundan na imong sipas. Pero pag adto niya na siya gilitok nga bulahan jud ka Maria ba? Wala siya gisugo nga ingna si Maria nga bulahan ka. Kana bang gilitok ni Angel Gabriel diin man na niya gikan sa Dios Amahan o iyar ang kaugalingon? Sa iyang kaugalingon ingon siya nga bulahan ka sugo as Ginoo. Wasa sugos Ginoo kaugalingon ra niya nalitok. Gipahibalo gali siya nga ipahibalo si Maria nga magpakatao ang anak sa Dios diha dayon ingon di sa bulahan jud ka Maria ba? Dara. Ay Brad. Ang imong gibasa dai Brad. Ang imong gibasa dili ito mayong balita Biblia King James to nga Bisaya. Dara kung basahon na. Sa ika-unom ka bulan ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea. Imong gipalit aning King James version kay didto bugna nga imong gibasa unta gisugo sa Dios, yung klarong gisugo. Kay maipit man kas pangutana nako og kana ba sugo ba na sa Dios o dili? Sugo, gisugo. Bugoy-bugoy sad kamo bugoy-bugoy sad kamo. Man tayo problema nang sugo. Ikaw raman ang galipat-lipat. Una, ang gibasa nimo ganina bugna. Atras kas bugna sa 26, wala naman nimo basaha kay ngano man di balhin kas King James version nga translation. Problema lagi. Bisan pag sugo sa 26 nga gisugo ang manulunda pero sa paglitok wala siya sugo nga ingna si Maria nga bulahan gipahibalo lang siya nga iadto si Maria nga manganak ka. Sige. Unsaon man na nimo pag-explain karon nga kining akong ampo nga Hail Mary full of grace naa mo gyud Biblia na. Naas Biblia lagi pero wala karon kay Maria bulahan ka Brad. Sige. Atong i-grant. Sayop ba ang pagbasa sa San Lucas 1:28 balik-balik? Og apilon pagampo. Pagbasa way sayo. Ibutang na to dili ampo. Kaning magampo ta Brad. Ako kang kuanon ba? Ako kang explainan ba? Sa ning ampo Brad. Naigisugo di ka mutuman. Naigisugo plastan kayo sa karon na may gisugo. Ang say gisugo amahan namo naakas mga langit daygon imong ngalan. Gituman ba na nimo? Gituman. Pila ka bisis ang 70 Adventist magsimba nga nagampog amahan namo? Noon sa tanang pagampo. Sugo man na, di ba? Sugo kali. Karon pila ka bisis ang 70 Adventist Church gaampog amahan namo sulod sa inyong pagsimba. Sugo man na. Tanang pagampo lagi. Lagi sugo man na.
pila ka buok 70 Adventist gigaampo our Tanan, Father tanan, who art in 70 heaven, hallowed be thy name. Nagampo ba ka? Tanang si Binti Adventist. Ayaw kong binatbuti, brad. Oo, Kaya so sa badista ang gaampo amahan na mo. Usa, pag-ampo ka mo sa ingon ini nga pagi, amahan na mo Oh. sa langit. Mao na mo pag-ampo, amahan na mo naka sa mga langit. Nabay, pakita akong video nga 70 Adventist gaampo, amahan na mo nas mga langit, daigon imong ngalan. Mabuting imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matagad daw. Tagae kog sitas ang kanang ebidensya nga nay sa badista ang gaampo ana. Amahan na mo naka sa mga langit. Pagabalanon ang imong ngalan. Oh. O niya, imong padayonon na to. Pani ang imong gingharian. Ampo niya, pagabuhaton ampo na nya. Wala ra ba jud ko kakitag sa badista ang gaampo ana. Basig ikaw ra siguro ani karon kay napugos lang ka. Dili pugos man. Mao ni kind of prayer nga karon kay naman pabinawa, Brad. Sa ampo diha, Brad, klaro kay giingon, amahan na mo nas mga langit. Dagdaig unas amahan, no? Gidaig ang amahan. Wa gyud mo diretsong pangayo daan ay daig. Kay kani bitaw mangayo ta sa atong mama, Brad, og piso, ngayo ta unsay paliton. Mo daig itas ginikanan to. Pahang mama. Kuan lagi kay karon mo, blooming ka. Yang ending day, mangayo rin kag piso. Di ay nali ba? Sama anang nahitabo karon sa Biblia nga imong gibasa, gidaig daan ang Dios amahan aya pangayo. Di ba? Recommendation man walay magampo nga nangayo daan ay daig. Sige, karon kay ang Dios amahan nagdaig man. Brad. Ani Brad, nindot kay ni atong topic karon, paminaw ha. Ang Dios amahan nagdaig man paminaw ha. Ang Dios amahan nagdaig gidaig man. Karon kay ang gidaig man ang Dios amahan, mismo ang Dios amahan ni daig man ni Santa Maria. Sa pag-ingon niya ngadto kang Anghel Gabriel, "Hail, full of grace, the Lord is with you." Therefore, kaming mga Katoliko, nagdaig sa ni Santa Maria. Kay ang Dios mo unang midaig niya, pinaagi kang Anghel Gabriel. Di lang kakadawat. Mo na nga inigumana mo sa pag-ampong amahan mo, isunod ayon nang maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Kay mismong si Kristo midaig sa iyang ginikanan. So, as Biblia, basahon akong Biblia. Iingon ni Gabriel nga, bulahan jud ka Maria sa babae nga tanan. Kubot may pa si Anghel Gabriel, kay nidaig pa. Mismo gali ang Anghel, midaig, kita pa dili. Ikaw ra jud nabulahan sa tanang babae ba? Ikaw ra jud bulahan sa tanang babae. Asa may mas maayo ani? Ikaw gipili. Asa may mas maayo ani? Maghimaya ka Ellen Goldwhite na puno kas pangakabakakan. Pagbuhat lagi. Ana. Pagbuhat ko ka ng mga nonsense ng mga istorya. Asa di man ka gusto mo daig tao Santa Maria sa may atong daigon. Imo diha pag-ampo naman ko gigamit ning pag-ampo ba? Hail Mary. Mao bitaw nga kining term pag-ampo, Brad. Paminaw ha. Asa ako sang i-explain nimo. Ako sang i-explain mo. Paminaw sa ba? Gabriel, pangutanon taga. Kana bang basa nimo sa Lucas 1:28 pag-ampo ba na ni Gabriel o pag-appreciate o pag dili pa na ani brada. Dili pa na ma-fraud na to. Paminaw sa ako tubago na. Dili pa na sa kapanahon na jud aktual nga nahitabo na didto sa gitawag nato og kining dang nahitabuan gid sa sulod jud sa kung asa nagpakita ang Anghel Gabriel. Dili pa na ma-probe nga si Anghel Gabriel gaampo kang Santa Maria kay in the first place ang anghel aktual silang nagkonversasyon. Face to face gyud silang ga istorya. Karon sa iyang pag face to face og istorya niya dili biyadto Anghel gabut-buot na sig ingon gisugo pag Dios amahan. I-grant nato nga kaugali paminaw sa ay sagsapaw. Lagi. Dili pa na gitubag na tika, dili na ma-serve as ampo pa. Paminaw kag i-explain pa nako ni para makasabot kag tarong. Mo lagi ni resulta nimo ba? Gitubag na tika. Dili pa na ma-serve as ampo. Karon paminaw sa nganong dili. Ay sa ba? Akong gitubag naman tika ana. Sige. Akong pangutana mao ni. Kini bang hitabo pag ampo ba ni using ba ni nga word sa prayer or appreciation ni ngadto kang Gabriel kang Maria. Di ako na gitubag dili pa na ma-serve as paminaw sa ba? Dili pa na ma-serve nga mahulog naghitabo nga si Anghel Gabriel gaampo kang Santa Maria kay in the first place dili ka mo dawat nga appreciation siya. Appreciation man niya kang Santa Maria. Paminaw ha. Explainan ta kanako. Dawat ba kang appreciation ni? Appreciation. Apil ko. Dawat ko
na. Pero explain na. Aning explain na. Si San Gabriel, nakikistorya ni Santa Maria, personal to silang nagstorya. Nagisugo man sa Dios Amahan. So wala pa inahitabo nga gaampo sa Santa Maria kay ngano man ang term kaning ampo nangayo ta og pangamuyo sa mga taong dili nato makita, nag-conversation ta sa tao nga espiritu. Aniya mo nang mangayo tag pangamuyo sa Dios Amahan, di naman nato na makita kay espiritu naman na paminaw sa ayon sa sapaw para makasabot og taro magay kani bitaw imong guan. Sayang kayo common sense, ikaw wa kay common sense aron paminaw sa ayon sa isa lagi ba ayo sa ani ba ay sa sapaw kay para magkasinabtan na kita karon sa dihang si Santa Maria nakasaka naglangit ang anghel Gabriel sa iyang kapanahonan ni daig kung ibutang i-grant to without accepting for the sake of the argument ayaw sa ba ga ang anghel Gabriel ni daig dili tugikan sa Ginoo mismo ang anghel mi daig kang Santa Maria unsa pa kahakitang mga binuhat lamang madili anghel kanang anghel binuhat po na pero kita dita anghel la pero mudaig gyapon ta kay ngano man ang anghel ni daig now karon Brad wa naman si Santa Maria, Brad. Namatay naman to. Mato ninyo, namatay. Sige, ang si Santa Maria kay nalangit naman to. Dili man ko mutuo 100% kasi Santa Maria to ang impierno. Ginahan si Ginoo inyo yung impierno. Karon, nalangit, tos langit. Kita pod nga mga sumusunod nga nahimong igsuon ni Kristo pinaagis pagtuo, na nahimong anak sa Ginoo pinaagis pagtuo, ato pong gidaig ang inahan ni Kristo nga ingon si Kristo ni daig usab kang Santa Maria ug ang Dios ni daig kang Santa Maria pinaagi kang San Gabriel kita po nga nanahimong anak sa pagtuo idaig sa nato si Santa Maria sa pag-ingon maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoo naa kanimo sumala sa akong nahibaluan sa ako lang nahibaluan ha sumala lang sa akong nahibaluan paminaw sa sumala lang sa akong nahibaluan ang yawa ray dili mudaig ni Santa Maria gaduda na hinuon ko nimo ani ron pinanimong daghang istorya sige follow up na masakitan dayon ba ano masakitan man. Kaya kana imong istorya wa man sa ako lang ni Balan Brad. Ang yawa ra gid dili mo daig ni Santa Maria. Gaduda na jud ko nimo ani kinsa ka. Nero. Oh. Palo pangutana. Sige. Palo pangutana. I-explain namin mo ba daghan kay kang explain. Naba kayo ba kasabot jud si Maria nakasakag langit dayon ang mga apostoles. Dili na issue Brad, dili na issue kay ngano man. Kaning giingon nimong assumption of Mother Mary, that's another version of story. Dali ram nang tubagon. Pero kaning atong issue ba, paminaw ha? Kaning atong issue. Nabay mga apostoles nagdaig kang Maria sama nimo karon Hail Mary full of. Basahon nako. Na. Sahon nako. Kani ha? Diri antas pagdaig ug pagampo ayaw sa lato nakasaka bas Marias langit kay dakong istorya huno na. Kay kaning assumption of Mother Mary dakong istorya huno na. Basahon akong Biblia sa bugna version bugna. Dili siya ganahag bugna kay na may gisugo adto din sa lupa datong King James version kay gipadala ra dili gisugo. Sa diya basa. Masabot ra ba ginato nga Katoliko gining mga apostoles ug si Maria sa una to ha. Mubasa pa ko. Aminaw sa. Ay lagi pagsadlain kay kanang ayaw sa kay mubasa sa ko. Buhat 1:14. Ari lang ta sugod tas 12. Abog na ha. O diya, saon ako. Unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bukid sa mga ginganlan o olibo nga haduol sa Jerusalem sa lakto nun nga usa ka adlaw nga igpapahulay. Bisi. Unsa nga bersikulo? Ay nanapon imong adlaw ha? Adlaw unsa nga bersikulo buhat? Buhat 1:14. Sige daw. O 13. Og sa diha na nga nasulod na nila sa lungsod, bisaka sila sa lawak sa ibabaw, diin sila nagapuyo. Ako lang isundan ta imong bugna ba. Kinsa man ni sila si Pedro, si Juan, si Jacobo, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Jacobo, nga anak ni Alpeo. Asa ubasa pa ko og si Simon, si Lotes, og si Judas, igsuon ni Jacob. Paminaw lagi. Aron makasabot ka. Lagi. Asa lagi. Nga nag-ampo ang mga apostoles sa pinampuan nga. Pa ko mo magbasa ning correction na ka. Mao gali asa. Diba paminaw ba? Ini silang tanan
Unsa may gibuhat nila dito, Brad? Sa ada. Kini silang tanan sa 14. Nagmapadayonon panagiusa sa pag-ampo uban sa mga babae ni Maria. Uban sa mga babae ug ni Maria nga inahan ni Jesus nga kauban sa iyang mga igsuon. Kung sabadista pa si Santa Maria, sloy kayo. Dili apil nila sa pag-ampo si Santa Maria kay in the first place wa gyud dinyo giapil og pag-ampo si Santa Maria kaduha. Paminaw sa mo explain sa ko. Ayo sa lagi sapaw-sapaw. Paminaw sa ba kay mag-explain sa ko. Pangutana ni. Baga ako pangutana na mabasa sa Biblia nga si Santa Maria uban kanunay sa pag-ampo sa mga apostoles. Kung ang anghel nakahimo sa pagdaig ni Santa Maria, unsa pakaha ang mga apostoles? Unsay giingon sa Biblia ni paminaw sa Biblia nagbasa tag Biblia magsapaw-sapaw. Alagi ba aron makasabot kag tarong. Dili daghan na magkag-explanation, nagkadaghan ng mubasa pa kog Biblia. Moingon ra ko nimo nga human ako sa kong tubag. Lagi, ayo sa sapaw-sapaw. Roma, mubasa sa ako lagi, ayo sa sapaw-sapaw. Mahadlok man ka unsa. Roma 16:6. Ayaw sa kay mubasa sa ako kay dag-explain pa man ko sa imong tubag gidaig ba si Santa Maria? Unsaon nimo pagkasabot o di ka maminaw sa kung tubag? Paminaw lagi. Naminaw niya. Sige, paminaw. Niya pa, Roma 16:6. Munang, Brad, ang tao nga magsigig sapaw-sapaw kana paagi pildi gid sa kanunay silang tugi ani. Muna dili lagi magsapaw-sapaw ha. Kay naminaw ba ako sa imo Brad, supposedly unta Brad, imo ning programa ako'y mangutana, ako na imong gipangutana. Okay ra kay gusto mo ka kagkatinawad. Pero paminaw sa akong tubag kay naminaw ka sa akong naminaw ko sa imong pangutana. Yeah. Kaya ako lang giklaro daan buhat wala. Lagi nagdaig. Daraon nagdaig oh. Yukbo si Maria nga sa makadaghan nagbudlay diha kaninyo. Sobra pas daig yukbo gud. Sige. Sa may Maria rin magklaro habe. Roma 16:6. 16. Lah, grabe ka. Salbahis ba? Asa man? Salbahis. Asa man Bibliahan nimo na gibasa? Akong gibasa ganina. Akong gibasa ang kining Latina mo lagi niyo. Maminaw ba para makasabot kag tarong. Ang gibasa nako ganina Latina Vulgata kada imong giingon bugna atong basahon ning bugna. Lagi po koy bugna. Maria nga budlay naghago ba? Wala labaw pas. Labaw pas pangamusta na si San Gabriel nga musta gali kang Santa Maria. Di ayo ilipat-lipat ang tao. Ikaw naman nagalipat-lipat. Si San Pablo niingon siya ha. O di ba nangutana ka. Naabay mabasa. O di niya. Naabay mabasa nga mga apostoles nga mustang Maria si San Pablo. Atoy imong gibasa bi ngayok mo Roma 6. Naa ba toy mabasa ni murang gitilitok ra to. Roma 6. Sa Latina Vulgata ni Monsignor Yap. Nagingon diha. Ingon diha nga gitawag og Hail Mary full of grace. Be? Yukbuan gani. Yung ngumusta. Sige, sakyan na imong pangamusta. Diha sa laing version sa Biblia, ang Anghel Gabriel nangamusta kang Mariaman. Nangamusta lagi. Nangampo hilgili. Tanawara na siya ko sa gaani lagi. Kasi pag siya ko sakpat juga ni si mo kubot-buton ba? Diba? Mo nang imo kung ilipat atong imong laing version sa Biblia kay hadlok mga atong gisugo. Gilipat. Kay mao akong gibasa. Usa ra may Biblia na ko diri. Mao akong gibasa. Sige. Ano na lang ako mangutana ko nimo. Asa paminaw sa before ka mangutana ako sa iklaro, nga ang imong bersikulong gigamit pangumusta wala nagampo Hail Mary full of grace kanang mangumusta kung gapo nga kugihan kay nagwali ning yukbo ko sa iyang gitawag og kakugihan kato ning hatag ko baw kato respeto wala labaw pa gapo Hail gapo full of pasudlan na mo ang kuano aron makalos ka ba pasudlan ni si Art Manises kay mosulod sa o kauban na nimo murag eskwela mo nagpastor pagkakagwanta sige ra magbalin-balin na imong kuan sige kaning ani lang ta tas focus sa pag-ampo sa magimaya ka Maria bersikulo niya layo kayo lagi ba ali ba brad abay yawa brad gaampo magimaya ka Maria puno ka sa grasya kana imong pangutana
kana imong pagkamata wa lagi Na, gisugo. nawa. Wa lagi gisugo. Tigon sa mo siya wa. Wa man puto gaampo magimaya ka Maria. Wa gisugo ba? Imo lipat-lipat man. Tigon sa Kasi ikaw ra man ang galipat. Nigamit kag bugna karon imo na pong gidagan dito sa gitawag kuan. Ako, ipangutana ta kag bersikulo, wa kay bersikulong gihatag. San Lucas 1:28. San Lucas 1:28. So, appreciation ni angko nakagini ng appreciation na kang ni kuan ni Gabriel na Magimaya appreciation ba? ka Maria na puno ka sa grasya pangamusta man na. Maghimaya ka. Swerte kay ka Maria sa laing termino, swerte kay ka Maria. Mayo kasi Maria na swerte. Imong gitawag propeta disgrasya. Sa tanang babae Maria, sa tanang babae Maria, swerte kay ka. Mo nang bolahan ka sa babae nga tanan ka ikaw may napili. Unya imo na nung Hail Mary por tanawa ampo mo King James version na kung basahon ha. Tanawa ha. King James version na kung basahon. San Lucas 1:28. Og ang manulunda miadto og miingon kaniya, kamusta ka babaeng hinatagan sa grasya sa Ginoo, ana uban kanimo dalaygon ikaw sa mga kababayenan. Gipangamusta ni Anghel Gabriel si Santa Maria. Pag-abot diha ni San Pablo, nangamusta siyang Maria nga naghago tungod kanato. Question, patay na ba Santa Maria na? Nag-exist pa ba sa kalibutan? Wala. Naabot na Pablo naabot. Kinimutana man ka nga naabay mabasa. Paminaw ha? Naabay mabasa nga ang mga apostoles nagdahig kang Santa Maria. O nang gisundan ti ka na. Sila sama kang Hail Mary full of grace sama nimo karon. Wala. Ug mao ni giingon ni Kristo nga makot nga pag-ampo kay balik-balik. Kadali lang Brad. Nainomdom ang kong bulawan Brad. Kadali lang ha. Nainomdom kong bulawan ba kay nag-comment man siya diri nga sa paminaw nag-comment si Bulawan diri tigbakoy na kuno ko. Si Bulawan naunta mi schedule debate karon. Murag wa man siya paramdam, tiga live na lang ko. Ang topic na mo lahi to ya kay ingon man siya didto ko naming Balasabas kay si Balasabas ang moderator. Di wala ko mosulod siyang live kay anong si Balasabas lagi dito ginina. Balo. Ingon man niya didto ko namin sa kuan ni Balasabas. Boto sa page si Balasabas. Agang dito siya, mo siya mag-ingon din sa ko. So ani lang. Di ba naman tayo proposal nga debate? Asa man to atong proposal nga debate? Pahimo pa kog tarpulin. Pahimo pa daw siya. Grabe po. Grabing taasa sa kwan. Pamatud-an ninyo. Sige, pamatudan ako nga pare sa Roman Catholic Church mo ni gisugo pagwali sa pulong Ginoo. Anyway, direta sa Lucas 4:16. Ani ha? 4:16 namin noon. Lucas 1:28. Ang address sa King James Version na kay imo mong pangutana ganina doon na bay mabasa sa Biblia nga mga apostoles kadaig ni Santa Maria. Ani ha? Mo gina imong pangutana ganina. Si San Pablo niingon siya dila na to nabasahon na Latina Vulgata kay murag halangan man kana. Ay sa mutubag sa ko. Nga nagampo sama sa imong inapuan, Hail Mary full of grace kanang imong inapuan. Ayaw kuya ako pangutana. Di ba? Lagi. Naman sa Biblia Hail Mary full of grace. Nabay mga apostoles nga nagampo sama ana. Paminaw. Kung pagsabot sa Biblia, Brad, kung pagsabot sa Biblia imuha naa. Pero kung gusto kang mangitag litra po litra di na mabasa nga ang mga apostoles mingon Hail Mary full of grace. Karon, di may giingon sa Biblia sa sa Roma 16:6 niingon si San Pablo, pangamusta ako kang Maria. Ang anghel sa diri sa Lucas 1:28 nangamusta kang Maria. O sa may gipangamusta ni Maria sa anghel, o sa may gipangamusta ni Anghel Gabriel kang Maria, Hail full of grace, the Lord is with you, blessed are you among women. So ingon ang anghel ana pud kang San Pablo. Sus Ginoo ko mindset ba? Common sense mo kay tol si motibo niya wa kay. Sus Ginoo wa kay common sense. Explanation ipong haom-haom ba? Ay sa haom kaduol ana. Pangumustan abot ta pud kang Gabriel. Ang Brad, nalibog ko ni Moron ba? Nalibog ko ni Moron kay ano? Ang Gabriel appreciation. Ang kang Pablo pangumusta. Unya imo kapilon. Nalibog ko nimo ba kay? Nalibog ko nimo ba kay? Nalibog ko nimo kay ngano mo gyud pirte magginimong inita aning maghimaya ka Maria puno ka sa grasya murag gaduda na jud ko nimo ani ba? Anong nainit man gipasabot lang ta ka kana nga pag-ampo maot balik-balik nga pag-ampo. Asa mabasa nga ang pag-ampo maghimaya ka Maria maot. Pero basaha dia, basa. Mateo
Size. Oh, kanang maghimaya ka Maria ha. Maot. Ingon dili. Oh, sige. Og sa inyong pag-ampo, ayaw kamo pagyamyam sa mga pulong-pulong nga walay kapuslanan ingon sa ginahimo sa mga hintil. Sa ubang bersyon, ayaw kamo pag-ampo sa binalik-balik ingon sa mga hintil. Asa may maghimaya ka Maria di maot. Pagdahom nga pagadunggon gayud sila tungod sa ilang daghang sulti. Ayaw panag-ingon kanila kay ang inyong amahan nasayod na sa inyong mga gikinahanglan bisan gani sa wala pagkamo makapangayo kaniya. Asa may maghimaya ka Maria maot dana. Asa may maghimaya ka Maria maot dana. Lantaw gano inyong pag-ampo nga balik-balik. Ayaw lagi haom-haom. Ang akong gipangita naabay mabasa sa Biblia nga ang maghimaya ka Maria maot nga pagampo gikutlo nimo na niya. Asa man diaron? Tukma gali balik-balik kisa may nagampo nga. Sige tukma. Atong basahon tukma kuno. Tukma sa S unsa to imong gibasa? Sa S. Size. Sa King James imong gibasa. Ang inyong mga pagampo ayaw kamo pagyamyam sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan ingon sa gihimo sa mga hintil. Diri lang ta. Question ti kani. Kaning maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo naa kanimo. Wala ni kapuslanan o naa ni kapuslanan? Wala lagi ginagirikumin nga pag-ampo na sa wala ko mangutana girikumin ba sa pag-ampo. Kay matod nimo imo man nagikutlo ideng gihaom nimo maghimaya ka Maria. Ang term nga maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Wala ba nay kapuslanan o naa nay kapuslanan? Wala nay kapuslanan basta ibalik-balik nimo. Wala kapuslanan dili na sa Biblia ron. Basahon na ko sa Biblia ha. Tahon nako. Pasti lang luya. Wala nay kapuslanan ang maghimaya ka Maria hoy. Basta imong ibalik-balik lagi. Tukma. Adera. Sige ha. Basahon nako ha. Misulod paminaw sa. Pag nahulog kag awing ani ba? Tawa. Misulod ang manulunda bugna ha, bugna. Misulod ang manulunda ngadto kanyag maingon. Maghimaya ka. Ikaw nga nahatagan sa grasya, ang Ginoo manaag kanimo. Bulahan ikaw sa taliwala sa kababayenan. Questionon tagag otro. Naa ni kapuslanan o wala ni kapuslanan? Yes or no? Pangutanon ta ka. Ikaw ba ni basa? Ay, nangutanan nimo kay nibuhi magagpulong nga walay kapuslanan ang ampo nga maghimaya ka Maria kay para nimo maot. Question, asos Biblia, nigamit ka ani San Mateo 6:7. Karon kay niingon man ang San Mateo 6:7 nga inyong mga pag-ampo ayaw kamo pagyamyam sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan. Question, kaning niang maghimaya ka Maria puno ka sa grasya nga naa diri sa Biblia wa nay kapuslanan o do na nay kapuslanan? Kung saan ang bersikulo kay layo kay imong pagsabot. Layo pagsabot. Kung basahon balik ha. Duha ka Biblia kung gamiton kaning bugna o kaning maayong bali o kaning King James. Tanawon nako. Ay sa. Niingon ang Biblia. Akong basahon na. Lagi. Sa Lucas 1:28. 28 daghan nga bersikulo kuan diha kanang gitawag bersyon daghan. Mo ning gibasa ganina. Ikaw gabasa gisundan lang nako ning bugna nimong translation. Nero, ako itubag ko na taka. Nero. Imong tubag, mani akong tubag, ingon. Og ang lunda miadto ingon kaniya. Kumusta ka, babaeng amayong kuana kanang King James version na. Ana uban kanimo, dalaygon ikaw sa babae nga tanan. Kana imong ibasa naaba nay kapuslanan o wala? Yes or no? Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Kinsa iyang gipahimaya? Si Maria siyang kaugalingon. Wala kay labot. Anong maabot mo? So direta nakapokus ta karon sa kaning balik-balik. Ingon ka nga, okay ra man na, pero kung balik-balikon maot direta. Kay perti supaka nimo ning balik-balik. Si Kristo kay gabalik-balik pag-ampo maot pud to. Kana lagi imong pag-ampo nga wala isugo. Mo na giingon. Asa ba? Ayo dili ni isugo. Isugo ba nigwa? Gisugo ba nigwa or unsa ba niya? Kaning imong gisupakan, walay pulos ang maghimaya ka Maria kay balik-balik. Anya, paminaw. Matud nimo walay pulos ang maghimaya ka Maria kay balik-balik. Imo ba yang gi-confirm yan na nimo ha? Bersikulo walay sugo
Unya, Dili na dili na issue dili kung gisugo ba nagdili. Sa paminaw sa ang deklarasyon nimo ganina. Brad. Ani brad. Kadot. Mo explain sa ko. Kaya explain mo ka. Nero. Ang imong bersikulo giingon ni Gabriel nga maghimaya ka Maria, maglipay ka Maria sa imong kaugalingon. Wa kay labot, kay ingon ri maghimaya ka Maria. Ka. Wala nang ingon diri nga maghimaya. Okay, akong klaron. Sige. Klarohon ako. Niya. Ana ka nga ang pagampo nga maghimaya ka Maria maot question asas Biblia nga paminaw sa ako i-explain ba sa ako na pod ako asa ani ingon ka nga ang kanang pagampo nga maghimaya ka Maria maot question asas Biblia nga ang pagampo sa maghimaya ka Maria maot imong gikutlo San Mateo 6:7 ingon din diri King James akong basahon kay mo ni basa ang inyong ang inyong pagampo sa inyong pagampo ayaw ka mo pagyamyam sa mga pulong-pulong nga walay kapuslanan. So gi-question ti ka. Kining San Lucas 1:28 niingol ang Anghel Gabriel kang Santa Maria, maghimaya ka puno ka sa grasya ang Ginoo na nimo. Wala ba ni kapuslanan? Ingon ka wala. Kay matod nimo balik-balik. Imo nang gi-confirm ha? Imo nang gi-confirm ha? Nga ingon jud ka nga walay kapuslanan kay balik-balik. Ay sa brad. Sa explain na sa ko brad. Kaya akong gi-recall tanan nimo. Ay sagsapaw. Ay sagsapaw. Ay sagsapaw. Kuy. Ay sagsapaw. Example. Unsa na pinuon ni. Ang istorya. Ang imo pangutana ginina ini bang ang akong pangutana kana bang maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya nga naa sa San Lucas 1:28 wala ba nay kapuslanan imong giingon wala kay gibalik-balik ninyog ampo so dirita aning term na focus tas balik-balik karon na focus tas balik-balik di sa padalian niya ng sugo kay wal dili ni issue diri kung sugo ba na wa imo yung gi-confirm nga wa gyud nay kapuslanan kay gibalik-balik mo karon ikaw gaingon na nga way kapuslanan ang San Lucas 1:28 na makaglukas 0.1 karon matod nimo walay kapuslanan kay ingon ka sa imong rason nga balik-balik ay isa kay pahumanas ako ang imo yung giingon ganina nga dili manong namaot ning maghimaya ka Maria kay balik-balik nya naara ba toy yawa nga diingon ana katong pinaagi sa napuses paminaw sa ayaw sa ba mo sapaw basta magisgot tagyawa mo sapaw din ka ayaw sa para magasinabtan na ita naay ra ba yung mga puses nga na kaso sa simbahang katoliko nga moingon yun na sila nga maoting maghimaya ka Maria ambot igon sa mo so karon matod nimo isa paminaw sa ay sa ba matod nimo maot ang maghimaya ka Maria kay balik-balik question. Kani ding term balik-balik. Ayaw sa lagi magsapaw kay naunsa man ni magsapaw-sapaw minuon eh. Imo magong iklaro nga gi-declare na kung maot na diha nga dili man na pagampo. Sa ayaw lagi dili wata magisgot ani kung sang ani ba? Matod nimo kay maot kay gabalik-balik. Mo ni imong deklarasyon ganina ha. Question. Ayaw sa bisag i-review pa nato ning live brad. Ako man gining putlon. Sa kadali lang ha. Isa pagputlo na nimo siya kay atong naminaw klaro makuha lang punto wala isugo niya imo pang gibalik-balik. Dili na ni iso kung gisugo banigwa kay kanay bitong term nga gisugo imbes ni gamit kag bugna nga Biblia ang imo na inong gibasa ang King James version kay dito sa bugna gisugo yung mabasa. Likay magato. Nawa may problema di ay. Kung kag appreciation. Ang anghel niya appreciate ka sa Santa Maria, may appreciate sa me. Ning appreciate ang ikaw naman may batasan sa ginikanan ni Kristo. Straight. Buhat nga to the point. Appreciate ka, himuon mo pag-ampo. Maunay ka. Ani Brad, para diretsohon na lang tika Brad. Katong si Kristo ang gaampo matog balik-balik, sayop to siya wa. Bebe, atong lantawon ang pag-ampo ni Ginoong Hesus nga balik-balik. Haman na nimo balik-balik ka San Mateo 26. Be, 26. Siya. Napay balik-balik dire.
Sus Pero, Ginoo ko mura ni sa badista nga wa gyud kalibutan. Ay, so, Ag nahibalaan niya magimaya, ag nahibalaan niya manamo lang. Ya. Ang Biblia, Gaam mo correct. po si Kristo sa Getsemani ha. Sahon ako. Sige, sige, bersikulo. Unya Bersikulo. San Mateo 26:36 padulong tag 45. Yeah. Sige daw. Ya. Unya si Jesus ni kuyog sa iyang mga tinun-an. Niadto sa usa ka dapit Balik-balik ha. nga ginganla Getsemani og miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto og magampo. Ya. Gidala niya si Pedro og ang duha ka anak ni Zebedeo og gibati siya dakong kaguol og kahingawa. Og miingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. 39. Og milakaw siya sa unahan og mihapa sa yuta og nagampo nga nag-ingon. Amahan ko kon mahimo kuhaa kanako kining kupa. Apan dili ang imong pagbuot mo ay matuman kun dili ang imo. Unang pagampo ha. Una. Okay. 40 unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug gikaplagan sila nga nangatulog ug siya miingon kang Pedro ngano nga nangatulog ngano nga kamong tulo wala makatukaw uban kanako bisag usa na lamang katakna. 41 pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay andam ang espiritu apan loya lawas. 42 og bibiya si Jesus bibiya si Jesus pag-usab og nagampo. Amahan ko kun imo angay ipainom kanako kining kupa matuman ang imong pagbuot. Balik yapon niya lampo kaduha. Tawa ko nung ibalik ba? Balik yapon niya ningon sa amahan ko. Kun imo galing ipainom kanako kining kupa matuman imong pagbuot. O ikatulo. Ibalik ba? Lantawa ba? Ning balik ba? Unsa man na? Ayaw gali. Ang pagampo niya nga iyahang action ning balik siya. Pero ang iyang word wala na. Ayaw, ang iyang ikadua. Ikatulo. Ampo na pud siya. Ikatulo. Asal may ikatulo na. Wa man kay kalibutan di ay. Pila na Ginoo. Og mibalik siya pag-usab og ang tinun-an ni kaplagan niya nga nangatulog yapon kay katulogon man sila kaayo. Umibiya na usab si Jesus kanila nagampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. Kani? Ikatulong higayon sa samang mga pulong. Sayo pas Kristo ani wa. Kung imong lantawon, samang dili sama sa pulong. Ikatulong pulong ha samang higayon. Ang style ni Kristo ning adto siya nasayo pa si Kristo ana nga nagampo sa ikatulong higayon sa samang pulong. Wa siya nasayop ani sama sa sayop ang inyo. Naaraman di ay. Naaraman di ay. So dili di ay in short. Dili sayop ang magampo ka og balik-balik sa samang pulong. Ning adto pa didto sa gitawag og sa mga apostoles. Wala niya gipundo. Tapos ang debate. Tapos ang debate. Ano? Ikaw na nag-ingon nga dili day sayop ang pagampo og balik-balik sa samang pulong kay gi-confirm na ni Kristo. Imong gilantaw diri og sama sa inyong inampuan wala. Dia. Saon na ko ha. 26 atong basahon 26. Dia. Layo lagi kayo ang inyo ha mga gitawag og maot lagi ang inyo ha kay wala isugo ug wala pa duy relasyon. Brad asa lagi mabasa sa Biblia nga maot ang amahan maot ang magimaya ka Maria. Wala lagi isugo niya nagbuhat-buhat mo gingana nga pag-ampok. Ang appreciation dili ni isyong sugo ba ni dili Brad, kung atong balansin sugo ba ya gina? Dili usa pa sugo ana nga appreciation. Basahon na to. Kundi ba sugo? Gamit Biblia. Basahon na to. Basaha ang imong ikaw mismo mubasa ana. Mas maayong ikaw mismo mubasa ana sa San Lucas 1:26 kanang bugna nga bersyon nimong basahon. Kristo paminaw. Ang inang pagampo ni Kristo ingon sa Kristo. Kung ikaw pa ni Ginoo kung imong itugot nga makaadto kog banila niya nakulbaan kag unsa na wa ka kibalo dito pag taw-taw na pod ingon. Layo na kay na imong analohiya. Wala na mao. Mo analohiya wala mao. Inyong mga pagampo hiusar ba na? Imo kalibutan. Kay imo man gyud i-deny nga dili sugo. Mas maayo ni ikaw mismo imong basa
sa San Lucas 1:26 sa imong bugna nga Biblia, sundan ti ka sa imong bugna. Ang gisugo diha. Ay, sayo. Inga iba, ingon ka nga dili sugo. Ingon ka dili sugo. O, basaha. Basaha. Kamu nga Amo. maminaw. Amo lagi ayaw ilipat ang tao. Basahan na ang Biblia kung wa ba nimo gilipat ang tao. Naro. O, basa. Bugna, bugna, kanang bugna. Kanang bugna. Naro. Hmm? Matanga na to bugna. Nga, naigitawag dili. Og sa ekonom kabulan, ang malulunda nga si Bugna. gisugo Bugna. gikan sa Dios. Ang gisugo gikan sa Dios. Gisugo. Manday niya yung kagdili sugo. Bang ato dito. Pa siya gisugo nga litukan na Gabriel. Ang sa'yo ito ka, Gabriel. Sa diyang gisugo sa unsa may ang gilitok. Ikaw daig suguon ka. Sa pamina sa diyang gisugo sa unsa may ang gilitok. Sa diyang gisugo sa unsa may ang gilitok. Sugo siya pagpaadto. Oh, dayon sa yang gilitok. Ulahan ka Maria. Maghiba. So kanang yang gilitok, gikan na sa Dios Amahan kay sugo man siya. Appreciation. Di man Tanawara. Dahil natikoy jud ka ani. Murag ka tong cake nga natikoy ba? Tawa po. Ang pot ng appreciation. Imo utok madili makasabot. Laban bawi. Sayang kayo imuhang common sense TV yo kay common sense. Imo utok ka po di. Ning angkon na kininaha nga appreciation, at least ning angkon ka. Naabay pag-ampo sa appreciation. Hail Mary full of grace. Unya pag-ampo na nasama sa inyong gibuhat ron. Kaya gani ha. Brad, ang imo manggong deklarasyon kay maot ang maghimaya ka Maria kay ingon nimo ganina balik-balik. Si Kristo nag-ampo siya balik-balik sa tulo ka higayon sa samang mga pulong. Paminaw sa ba? Si Kristo ani ha. Sa aron maklaro na to ba? Kay murag sa sapaw-sapaw naman gani gud. Situasyonal man ang nahitabo kang Kristo. Gisuon ba na ninyo? Wala ninyo suna kay Kristo ra na. Ana nagsuon mo, gasuon mo. Wala ninyo suuna kay situasyonal. Suon ba na ninyong gibuhat ni Kristo? Si Kristo baya gaampo dia gahapa ra ba gyud? Ginoo pahawa ning dautan. Ginoo pahawa ning dautan. Balik na siya situasyonal sa imong kaugalingon sama sa imong Kristo. Pero ako imong hagiton. Ako imong hagiton pahawa ning dautan kasi mohawa na to ani ron. Ang inyong pag-ampo gapo hiniusa sa tibok kalibutan tanang tawo nagampo ana mo na siya gitawag og maot kay di na mo kabalo mag-ampo sa inyong imbes maghiusa na ino gampo maot na inoon ang yawa ra ba brad mo ra ba ni trabaho siya wa sa anong klarohon na to ba inyong ampo unya tibok kalibutan nya balik-balik man jud kapito ka balik unsa na kapito ka raw magimaya so dili day pwede ning balik-balik brad dili day pwede ning balik-balik sa dili day pwede ning balik-balik ta magampo bawal sa lagi ba dili day pwede magampo og balik-balik kay bawal nimo nga pag-ampo gapo kanang hiniusa inyo giingon diri nga nang hiniusa kay another version ng hiniusa dili ba pwede magampo og balik-balik kay bawal situasyonal lagi situasyonal nasabot ka situasyonal di gitutlo nimo San Mateo 6:7 kay kanang matukog lasang kanang mo bakasyon kog bukid unya sa ani ba gikutlo nimo ang San Mateo 6:7 brad gikutlo nimo ang San Mateo 6:7 mo nang namaot ning Ampos Katoliko kay in the first place dili sugo og balik-balik diri sa ko una aning isyu nimong balik-balik kading term balik-balik sayop ba di situasyonal tuwag ta situasyonal ako mo tanag situasyonal ang term nga balik-balik sayop ba ay atong basahon ang Biblia sige atong basahon og ang inyong pag-ampo ayaw ninyo balik-balik ka pagyam-yamana sama sa gipamuko sa mawalay kapuslanan nanda ko na inyo ho iyam-yam lagi karon balik-balik ingon dia sayop ba ang ampo balik-balik kay matud ni Kristo di pwede balik-balikon question sayop ba magampo balik-balik kanang isin sa inyong pag-ampo mali na pero kanang pag-ampo wala ko mangota nag-isin bas pag-ampo ani sige karon paminaw ha sundan ta kasi mong gigamit ang ingon ni Kristo sa City sa inyong pag-ampo kinsa man ning giingnan niya inyong pag-ampo kinsa may kaistorya ni Kristo ani at that time ang mga sabadista na mahulag Sabado o ang mga Domingistang na mahulag Domingo
pasabot ani. Kung moingon ka, tanang tao ni applicable man ito kay labot. Ang tao naay ka istorya si Kristo ani. Wa kag istoryahan kay wa pa ka na tao. Wa po kog istoryahan. Sige. Pero mao ni Dili lang ta. Dili lang ta sa isyu nga niingon Dios Kristo nga dili pwede magbalik-balik. Kaniha. Mo ni deklarasyon ni Kristo, dili pwede magbalik-balik. Question, sayop ba din magbalik-balik tas pagampo? Diba? Ang essence gibasa na dili ayaw nang essence kay walay nakabutang dag essence. Ang deklarasyon ra bagid ni Kristo diha niingon siya, ang pagampo nga balik-balik bawal. Question, sayop ba ang magampog balik-balik? Yes or no? Ang mabasa nato diri. Yes or no? Yes or no? Ingon ko diri, ang gibasa nato diri. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Ano yes pagka nga ang mabasa ra nagagat ra tas mabasa. Pag ingon ni Kristo nga sayop ang magbalik-balik, dili pwede. Tama mali? Naa ba day sayop diri? Ingon mo sig ayaw. Dili pwede mag-ampog balik-balik, di ba ningon siya? Ingon si Kristo, imo day supako. Karon kung mag-ampog kag balik-balik bawal dili. Si Kristo na nag-ingon no? Sige, sundan ako ng giingon ni Kristo nga dili pwede mag-ampog balik-balik bawal. Salmo 136 atong basahon. Ingon, pasalamati ang Ginoo kay maayo siya og iyang gugma mulong tadangtod sa kahangturan. 2, pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios kay siya mugna sa hangtod sa kahangturan. Balik-balik yapon. 3, pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo ngayang Tama na kapuslanan. So naay ampo nga balik-balik nga naay kapuslanan. Napoy ampo nga balik-balik nga dili kapuslanan. Situational. Ingon si Kristo ayaw kay ang essence sa inyong pagampo memorize o niya wala na essence ikaw gali maglubat. Sir, di lang ta magisgot ana kay kaning essence direta focus tas magimaya ka Maria kay dire magikas magimaya ka Maria mo gini mo gisupakan. O magini mo gisupakan magimaya ka Maria. Question, ang kanibang magimaya ka Maria nga naa diri sa Biblia ang mabasa nato. Unsa man na? Maayo na o dawtan? Wala lagi sugo sa pagampo di appreciation. Dili ko mangutana gisugo ba na? Wala ko mangutana gisugo ba na? Sa. Wala ko mangutana gisugo ba na? Ang naas Biblia nga mabasa Lucas 1:28. Maayo na o dawtan? Ano mangutana magagmay dawtan nga maayo man tanang Tubagalang. Ang imo pagsabot ni dawtan. Tubagalang. Kana bang maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo na nimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Maayo na dawtan. Ang sa Biblia di na dawtan pero ang imong pagsabot o pag-apply ay dawtan. Ay sa mananguta, dili ko mangutana og naabas Biblia dawtan. Ani ba, Brad? Ang mabasa ba sa San Lucas 1:28, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na nimo. Maayo na dawtan. Nya raw. Ang tanang nasulat sa Biblia, maayo ba na dawtan? Tanang nasulat sa Biblia, maayo pero ang imong pagsabot mo dawtan. Sige, kay maayo man. So mooyo nagkakaron nga kanang naa nasulat sa Biblia nga San Lucas 1:28, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na nimo. Maayo. Ang imong pagsabot lagi pag-apply mo dawtan. Kay supas. Wala ko mangutana ka pag-apply ba namo ani dawtan ba dili? Ang ako lang pangutana simple lang. Kaniya, wala ko mangutana nimo kung ang amo bang pag-apply ana, maayo ba dili kay kana may katarungan kas pagtubag. Ang question ko lang simple lang akong pangutana. Kana bang maghimaya ka Maria nga naas Biblia, maayo ba na o dawtan? Yes or no? Ang imong pangutana kay ang ning question ko sa inyong pag-apply. Ayaw ipasangil sa Biblia. Kay wa jud ko supak sa Biblia ang inyong pag-apply. Di wa man kay supak sa Biblia di tapos ang debate. Tapos ang inyong pag-apply. Sa debate, undang tani. Brad. Dili ba ya pagsabot Brad kay ngano? Letra por letrang mabasa na di gina kinahanglan nimong sabton. Ano na nimong appreciation ha? Di na jud ka paminaw ha? Kung moingon tag sayo pang pagsabot, wala man luuyan nimo common sense TV ka. Dili ra pa kinahanglan tag pagsabot ana kay mabasa ginang letra por letra. Dili kinahanglan pa nimo pagsabot. Precision. Buwan na jud. Lugi na kasi imong mga customer ani. Kay ikaw may nalugi. Ikaw may nalugi. Mabala ka man ka nga niangko na ka nga appreciation. So last pangutana. Unsa magyud tugani ko tinuod? Maayo ba na ang magampo tag maghimaya ka Maria o dautan? Ayaw lagi diri ipasangil sa Biblia. Lagi. Diba wala pa asam din ako na ipasangil. Naamang ginas Biblia, di pasanginglan ako ng Biblia kay diha among ginas Biblia namo gikuha. Question, kani bang maghimaya ka Maria nga gilitok sa simbahang Katoliko? Maayo ni dautan. Kapilig pagampo.
kay tubagon ta ka. Kini bang Okay, pag-ampo naman na kay nga dugay naman na Santa Maria wala dire. Maayo ba niya dautan? Oh, kini bang pag-ampo sa Romano Katoliko? Ay kung tudloy brad, ay kung tudloy kay common sense TV imong title sa imong kuno nya wa kay common sense. Kini bang pag-ampo sa Romano Katolikong help me for ay sana ay sa ani ba? Sa ani ba? Ako lang kay ang kini kung giingon ka nga kanang inyong ampo di ba na wala ba sa Biblia karon na sa San Lucas 1:28 nagingon maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na nimo bulahan ka sa tanang mga babae. Question, dautan ba na siya o dili? Imo nang itubag ginina nga di na pag-ampo appreciation na. Wala ko mangutanag pag-ampo ba ni appreciation ba ni? Kay apil na ba na sa meaning ng pag-ampo anang appreciation? Apil na ba na? O bitong gipangutan ka nako kung sa meaning anang pag-ampo. Wa ka ningon ka lisod kayo. Brad, sa yawa Brad lisod kayo mo ko anang yawa aning term pag-ampo. Bergaduda na jud ko nimo ani ron. Kay giangko na nimo ginina appreciation di pa na Brad. Ang yawa dili makahibalo mo ampo ang yawa. Paminaw ha. Wala yawa nga mag-ampo. Paminaw sa. Ay sa ani Brad. Paminaw sa ko. Wala yawa. Paminaw sa ba? Wala yawa nga mag-ampo. Diba? Kasi magkakita yawa ga-ampo. Oh, karon dihang gipa-define ti ka sa meaning aning pag-ampo, ingon kalisudas pangutana oy. Diha pa lang daan gaduda na ko nimo. Kaya ang yawa di gini kahibalo unsay meaning sa pag-ampo kay in the first place ang yawa walay pag-ampo. Question, sa daghang mga pag-ampo sa simbahang Katoliko, paisa, sa daghang mga pag-ampo sa simbahang Katoliko, ang kani pag yung maghimaya ka Maria may imong giinitan. Paminaw. Ang yawa na noy lang dili ka balo mo ampo. Oh, gagi ka naglangit noon sa mangka. Asa man kita sita sa Biblia gaampo ang yawa. Sige daw. Noon sa mangka. Common sense na siya gikan sa langit. Basahi ko. Hindi lili porket nagikas langit, kabalong mo ampo na. Gikan sa langit. Oh, dan naba yawa nga gaampo. Nyaraw. Gikan sa unsa sita sa Biblia ang yawa gaampo? Sige, gay kog sita. Kinsa may ampuan niya nga nagpaka-Dios so dili gid siya mo ampo ang yawa. Therefore kay dili mo ampo ang yawa, Brad. Simple kayo. Wa gyo yawa magampo. Muna nga normal sa yawa di gyud kahibalo unsay meaning sa pagampo. Kay di man sa kahibalo mo ampo. Sa dihang nangutana ko nimo unsay meaning sa paminaw sa ba? Wala yawa nga nagampo kay ingon ka. Paminaw sa wala yawa magampo kay ingon ka nga ang yawa di na magampo kay ngano man. Ay sa ba? Sao naman ay pagkasabot nato ani ron nga magsige pug sapaw-sapaw. Ang imo magong istorya, imo kung butangag istorya ba nga wa nako himua. Ang giingon nako los pa din taon. Dito sa langit. Pag hinulsol na ka po kay si Darwin. Ay, Ginoo ko. Ay, ano na lang. Sige, tubagal lang jud ko klaro para mahuman na ta. Para maklaro na ta. Oh. Balakes Darwin ra ba nimo? Ay, ikaw may nabalaka. Wala na balakas padre nako. Balaka. Ay lagi isgutis padre kay ngano? Kung isgutan nimo ni padre. Brad, ay nagbalhin. Brad. Ayaw ingna nga nabalakas padre nako. In the first place, ayaw po diapil og topic si Padre Darwin dire kay ngano man. Ayaw sa ba? Nagsapaw. Ayaw sa sapaw. Uy. Ayaw giapil si Padre Darwin dire sa atong topic kay in the first place this is between you and me raga istorya. Ayaw iapil tong mga tawo nga way labot ri sa atong conversation. Nanapil gihapon kay magapil-apil sige kay isgutan nato ni kadyot si Padre Darwin no. Sa yawa nga gi-exorcise ang mga pusis nga gi-exorcise ni Father Darwin di gyud na modlitok og Father Darwin ra ginailitok. Ikaw kay Darwin ra ka gaduda na jud ko nimo ani ron. Straight to the point. Sayunan katong video nga imong giputol. Ingon si kung sa to video nga imong giputol nga si Darwin anay man niya na yawa nga niingon. Dila ta mag-isgutan ng Darwin kay basig ma-exorcise pa kang father, kinawildan siguro ka ba? Yawa nga manginginot kay sukat pa sinugdan. Brad, ani na lang Brad, mahuman na ta kay gabiin na kay Brad. Sige na, para mahuman na ta Brad, kay gabiin na kay Brad. Wala na ho, alas 10, 16 na. Ani na lang ko Brad. Asa, si way bersikulo.
Ano ya? Bersikulo. Lucas Layo kayo mong pagsabot. 1:28, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ay sa ba? Bulahan ka sa tanang mga babae nga tanan ug bulahan ang bata nga imong ianak. Question, dautan ni dili. Pero ayaw lagi apila na. Dautan to dili. Pangutan na sa inyong Dautan o dili. Sa manabay dautan sa Biblia nga imong Ah, gibasa. so dili dautan, dili dautan. So dili dautan ning maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang inyong doktrina ba? Kasi wala ko mga doktrina ba namo? Dili ba sa ani ba? Klaro. Dautan o dili? Dautan o dili? Imong tampered ng Biblia para sa imong Kasi nabuing ng tampered gigabasag. Dire. Basahon nako. Bugna, tampered na inoon ni bugna. Basahon nako bugna. Og misulod ang manulunda ngadto kanyag miingon. Maghimaya ka ikaw ang gihatagan sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa taliwala sa kababayenan. Ayaw sa ba? Gabasa pa ko sige pa kag sapaw-sapaw. Ipasabot ta kasi gibasa. Sa pa ko sige pa kog sige kag sapaw-sapaw. Ipasabot ta kasi gibasa ba? Brad, si Kristo ug ang yawa nagistoryahanay, naminaw gid ang yawa ug ikaw di ka maminaw, labaw pa jud ka sa yawa ni ron. Kay listen to kay ka. Oh, sige. Ipasabot ta kasi gibasa. Resulta dili kay balo unsay meaning sa prayer bilang lisoda oy. Iya gini sa yawa ni. Adiya. Lucas 1:28 bugna akong gibasa. Ingon, ug misulod ang manulunda ngadto kanyag miingon, maghimaya ikaw nga hatagan sa grasya ang Ginoo na nimo. Bulahan ikaw sa taliwala sa mga kababayenan. Dautan ni dili. Sibat mangyawa noon. Ang tanda na ko rin yun. Sige na, para mahuman na ta. Dautan dili. Naon sa ka? Ang San Lucas 1:24, dautan dili. Gipapili lang ka na kuan na sinindua. Sa Biblia ay tampered. Ay wala. Alang-alang magdili na ko nagamiton nga diha man namo nagikuha. Sa inyong doktrina ba may pinakadakong kuan? Diri Bugna version ha. Para dili ka magkaingon nga tampered. Bugna version, protestante, dili katoliko. Nag-ingon. Ayaw sa. Lagi wala tay problema ana. Di paminaw sa wala tay problema. Questionon tay kana ko ani para mahuman na ta kay loy kay kani. Question. Dautan ba ning San Lucas 1:28 dili? Dautan nga giingon diha pakimaya. Dautan dili. Iyo himo ang tampered ng Biblia. So dili dautan. Ang inyong gihimo pagsabot, pag-apply mao na siya. Mangita kog Biblia nga nailugo sa Sabadista. Kaniyo. Yaw. Pasahon na ko Lucas 1:28 kay basig biyon kag tampered to kung gigamit ba. Mura ba ni madali-dali ninyo tampered dayon. Sus Ginoo kung luya po ning kampon sa demonyo. Imong mga followers unta makasabot na nga nangilad ra ka. Ay bisan pag moingon ka brad, kaning imo brad, marong anong tira-tirahon tani no. Kay para matrigger tas inyo hang wali, mosulod ko nimo padaghan sa imong viewers ug followers. So to the point. Ada itong basahon na to ni San Lucas 1:28 ni nailugo sa Sabadista. Ang manulunda ay sa no? Ang manulunda miingon. Aning nailugo sa Seventh Day Adventist gud mismo ha. Bisaya ni. Lucas 1:28. Ang manulunda miadto og miingon kaniya, "Kamusta ka, babae gihatagan sa grasya ang Ginoo kanimo? Dalaygon ikaw diha sa mga kababayenan." Question sayon ra kay pangutana pili lang. Dautan ba ni o dili? Naabot man lagi kag dautan. Unsa man di na mo kaya to bago na ko pangutana? Ang dautan ni sa explanation ni mo oy. I don't need your explanation because I don't need the explanation. Ang ako lang pangutana dautan ba to o dili? Ang dautan diha ang inyong pag-apply pagsabot nga giampo na wala ko mangutana oy dili. Layo kay mong tubag. Wa jud ko mangutana nimo dautan ba mong pag-apply ani sa among pag-appreciation o dili. Ang question nako simple lang. Ang nasulat na sa Lucas 4:28, dautan ba na o dili? Nasipiat lagi ka ginina kay wa ka kapangamakak. Nagiwa na magay imong tubag noon. Ang inyong pag-apply. Dautan ba ni yes or no?
Ang dautan lagi diha ang inyong pag-apply pagsabot. Ang Ay, imong wala ko gibasa mangutana, hoy. Sabta kong pangutana, ha. Wajud ko mangutana nimog dautan ba ni Brad ang among pag-apply anis pagampo o dili kay kana mo ingon jud kag dautan gina Brad yung pag-apply. Ang simpleng pangutana nako mao ni, dautan ba ning maghimaya ka Maria? Yes or no? ang pangutana lagi klaruhag pagampo ba na? Ay di wa ko mangutana regarding ang pagampo. Ang naas Biblia ba nga giingon ako San Lucas 1:28. Gibasa nako, dautan ba na? Yes or no? Ay, dautan ba na? Yes or no? Pangutana ka nga dautan ba na nga himong pagampo apila? Ay, wala dili ta magisgot ani kay regarding good sa among pagampo, Brad. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Pirti gini mong supakan, ingon ko kang maot na. Question kay kaniting maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, naaman gyud ini sa Biblia. Ayo sa isa. Di ba? Nagyaw-yaw na kayo. Question ha. Imo pang gipli. Imo pang gipli ang maghimaya ka Maria nga akong giampo. Ingon pa jud kang maot ni. Maot na. Question kay ang maghimaya ka Maria kay naa among Dios Biblia ang mabasa. San Lucas 1:28. Mao lang niya kung pangutanan niya kung maot ba ning maghimaya ka Maria? Yes or no ra? Di ba nimo kayang tubagon nagpasabot na ikaw mismo natiko ka kasi mga programa ani. Straight to the point. Ginoo ko. Sao na lang. Kanyo, dautan ba ang apresisyon? Disgrasya juga ni ron. Ha? Dautan ba ni ayaw pagbiya? Imo ra mamigo ni biya, wa na magaling ko sa imong migo. Tanaw na to kinsay mulayas ani ang mulayas ni yawa. Bat na ko. Wa na, surrender na. Sige, sakyan na lang nato na imong apresisyon, sir. Dautan ba ang apresisyon? Okay na, murag na. Sige. Una, alin ha. Dautan ba ang apresisyon? Abot ang dautan nga pagampo mata. Ali di ba kay ingon ani sige pagampo ta. Nagampo kog maghimaya ka Maria puno ka sa grasya pertig yung supaka nimo. Kay ingon ka maot. Karon So, pag-utingkay na ko sa Biblia, ay sa. Pag-utingkay na ko sa Biblia, kay imo magyunggiing nagmaot man ning maghimaya ka Maria. Pag-utingkay din na ko sa Biblia kay naa man di ay nabasa. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Una akong gi-question. Alagi sa ba? Mani magsapaw magadayon. Ako kang gi-question para mahuman na ta kay alas 10:25 na sa oras. Dautan ba ni o dili? Yes or no? Ang imong gibasa diha. Lagi. Yes or no? Dautan. Yes. Pero ang imong pagsabot naraman di ay na wala na. Checkmate na ka. Kay matod pa di na dautan. Checkmate. Case closed. Case closed. Ayaw Tampered Biblia nga inyo ning Biblia kung gigamit matampered hinoon. Giangko na nimo ginina. Wala na. Ay na ayaw na. Wala na ko manginahanglan pa sa imong explanation. Wala na ko. I don't need your explanation. Dapat nga niingon ka nga dili dautan nga akong gibasa. Case closed. Case closed. Ayaw himuan Case closed na ta. Wala ta mo yung tampered Biblia. Ay, ikaw lang nagpagkaulaw. Kay ultimong inyong Biblia, himuon pa nimong tamper do nga. Gabasa na gali ko sa inyong translasyon. Sa imong kabuang ba, himuong tamper Sa Biblia. Ang Buang, ayaw kong yamong nga na imong kabuang, ha? Yan, naarabas Biblia, nga si Bisan Kinsa, nga, ingon si Kristo, si Bisan Kinsa, nga muingon, ug buang sa iyang isig katao, siya maimpirno. Disgrasya kay kong yamong. Ingnon ko nimog sa, ingon ka na kong sa imong kabuang. Iniingon unsa ka? Ibalik so ka. Sa imong kabuang, ingnon ko nimog buang. Ayaw ko ginana. Kay maimpirno ka. Unsa? Ikaw nag-ingon anak, nga ingon ka sa imong kabuang. Ingon ko nimog kabuang. Ay, ug maimpirno kay ko gyamong. Unsa ka? Ibalik mo ng video. Ay, balik ka. Anak ka nga gitamper nimong Biblia sa imong kabuang. Mo tanggingnan ko nimog oy. Brad,
Nisulod ka sa live ni Argesino, Brad. Brad, nisulod ka sa live ni Argesino, gipanghimakak nimo nga dili ka Seventh-day Adventist Church. Kay imong gitug-an didto, Seventh-day Adventist Church ka katong Church of God, Seventh-day Sanctified. Nakitaan ra ba ginako tong nakitaan ra ba ginako to imong live? Ya gipangutana bitaw kang gipangutana bitaw kang Argesino unsa man kang denominasyon na. Ingon ka nga Church of God ko. Iglesia sa Dios ko. Asa naman ang imong Seventh-day Adventist Church General Conference niya. Gipangutana ba jud kang Argesino? Unsa sayo? Tanaw na ko niya, i-play na ko ni diri para makahibaw kayo, YouTube. Nara ako mga video to. I-play na ko ha. Argesino. Ayaw sa Argesino. Nangutana mo ito. Naabot na kasino. Imo ra bang gipanghimakak ng imuhang simbahan? Isa ba ingog nang himakak? Nagpaka. Dara. I-play na to ni. Unta ka tumutumo? Ano sa mga nabot na mo kag kinabuang nimo. Diha na lang ka Wala manabla. taga tumutumo ha in the first place ha. Sige. Diha na lang ka manabla. Kabuan. Hindi mo. Linga. Kaya i-add dito sa screen po natin kapag hindi po ni ipapakita po. Ito, dalaga niya. Kung walay nagtudlo, walay nagwali. Kung saon man pagwali, kung walay gipadala. So kanang inyo mga missionary, kinsa may nagpadala ana gigikan ka sa panahon Kristo. Kaya para na may connection ana. Pag Amerika nga mga missionary, naaba sila connection dito sa Direta kaning sinugdanan yun. Iglesia sa Dios kisa Kasariano. Tara kanya. O mga apostolis mismo. Kanya. Ang gabi ni daig. May gabi boss, may gabi. Okay, may gabi isab nimo. Unsay pundok nimo palihog, migo? Kuan ko. Iglesia sa Dios. Asa man na imo Seventh-day Adventist? Seventh-day Adventist, Iglesia sa Dios ma. Diya pang gidinay nga. Ito padayon. Iglesia sa Dios kisa Kasariano. Tama ha? Isa man. Tao ka magka. Isa man lang Iglesia Kasariano. Katong giparehistro na Kasariano nga wala gi-approve sa korte sa Pilipinas. Sa sampaw. Kristo Adventist na. Ito, Iglesia sa Dios baga. Nagbantay adlaw ipapulay. Hindi mga on pagbaboy. Moto. Siyempre. Sayo. Baboy, kay mamaak man ang baboy ka mong kaunon. So buti pasabot ka ng imong Church of God nga imong gipasakupan karon nga 7th days. Mo ba na ako nagikan sa US? Nakasabot si Alde. Ikaw kasabot butang-butang ka. Ginay mo dili. Gusto na ako klaruhon ba kay para atatis ka. Ingon ka dili. Asam na nagikan day. Dito sa Pagadian nga, Night Church of God, 70 Sanctified. Ambot mo ng Amerika nga kanang pagtuo na mo di man nagikan sa Amerika. Gikan man sa Jesus. Ay. Saba malangay ta. Kaya ani lang. Humana ka ningon nga dili day dautan ang ang Lucas 1:28. Case close. Mga tulog na ta. Case close na. Mga tulog na ta. Gabi na gayo. Si ugma lang. Sulod ka sa kong live ugma. Ay sus, dugar may gahinulsul. Ayun na. Sulod. Sus, ayun na. Ugma, sulod ka sa ko ang live ugma. Sulod ka sa kong live ugma. Ano ba? Lan ko dito. Ginoo, pasaylo ako sa mga sala. Sa akong pag. So sa na imong kumpisal kay maugmaan ta nagsamot. Gabi na kayo. Sa sunod na lang ta magtapik ta na. Lagi wa man miingon Katoliko nga magimaya ka Maria pasaylo ami sa mga sala. Taka ra magada. Tanan nimo pag. Ay lagi may gamay sa imong style. So na wala kiss close na kay ikaw na imo nag-confirm nga dili day dautan nagmagimaya ka Maria. Jesus na imo Pampo, di lang may madahan. Ayun na. Ayun nag-advertise, propaganda, commercial. Kaya di ko madahan na mong hilak-hilak ang pampo. Sige na. Straight. Dagan salamat ha. Dagan salamat. Nagpagkamatay si Kristo ni mo. Dili na unya. Ugma, pag-isgutan na ugma. Sulod sa kong live. Pag-isgutan na ugma. Sige. Isudlan ginako ni mong live. Balos pag-sulod sa kong live ugma. Kaya kanatong itapik. Maghinulsol ka. Sige na.
sige na, sige na. Maugmaan ta aning kalaki og kumpisal may atong isgutan. Apuan ta ka. Ay na ko gampo eh. Apuan ko nimo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ng bata nga imong yanak. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kami magkasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa tanan nga katuigan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa tanang mga babae nga tanan ug bulahan ng bata nga imong yanak. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming magkasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa tanang mga babae nga tanan ug bulahan ng bata nga imong yanak. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyampo mo kaming magkasasala karon sa oras sa Iampo na ko siga po diha sa imong kamot.